Ay, isog naman eh. Ingnan natin ka ganina nga si Kwenta mura ba na eh. Masuko na yung ka. Akana. Habas eh. Kabebe day. Titige. Mga gaon, na po tayo bagong naabot ni Nabang no? Ato na po ni panghatag ron. Kang team kasangga mga gaon. Maraming dagang salamat sa inyo mga gaon. Potos na pala tayo mga gan. Pero mas unahan itong putos. Baho naman to. Dala, wala. Kinadus mo na gabi. Wala hubungan. Agay, buhay lapog. Rinadaan. Salamat kayo. Team Bisangga. Pero ito pagkabata. Paring Marlon na labanan. Salamat kayo. Magalit din, huwag ka nadus mo sa napog mo. O, nadus mo ugig ka. Sige raman ko sila guna-una. Sige. Nalawin ko, ipabarog lang ako. Migay kay... Doro, siya. Grabe sa biking ito. Naumo na mapahop ko, Roy. Siyempre dudong pa. Barog dahil, barog. Pas kayo matako sa itong amigo. Boss Marjon. Ay, thank you, Pas thank you. kayo pa. Oy, tulo ko na dos, boss. Tala. Saan na yung kubang mugot pa na yung kubang? Aboy na po. Ha? Aboy na po. Kami po na kitagkuhan ito. Ito kay yatagan ta ni Kuya J. Kuya J. Yung taga ni Kuya J og egg. Pahurot yun na, paputangan ko ng sili. Kaya ko na kasili ko yung gusto. Kila, hurot na. Ihuro to na eh. Lagi ka maluoy na yung... Burdot. Demonyo mo sa di. Ha? Demonyo mo Burdot na mga mata. Nagilang na may tigawa niyo? Oo. Kasi na, scramble egg nga na sili. Oh, scramble egg with sinasad up ko no. Pwede ka na. Hello? Sige ka na. Saan dapat naglaw? Lawa, kaskrampol ka. Oy. Sige, ingot tadi lang. Oo, namagan. Sige, kirada rin no. Sige. So, amo lang ipunan ng ano, ang daghang kinodlo sila sa sardinas. Amo lang ipunan og bugas para para madaghan at matagaan baka mabahin-bahin. Punalan ako. Punan lang nimo. Boss Marjon. Oy, Salamat niyo, boss. Salamat niyo pagpuno sa bugas, boss. Salamat kayo kang Ma'am Sara Pellegrino Rosana sa iyang tuki sa gipuno nato sa bugas niya kang agaon Mikoy Amor. Iyang 1,000 sa gipuno po nato sa atong bugas. O daghang kay salamat ninyo atong puno-puno para daghan makadawat ani. O salamat sa team Kasangga ug kang Angeli Riquizo Malabanan ug kang Marlon Malabanan. Pre, salamat kayo ug kang Boss Marjon. Mura na kang bakida. Si Bibi mura na bakida. Boss Bibi, boss. Nabot to bisita. Bisita na eh. Ha? Bisita. Bisita na nabot. Salamat kay na ato nabot ato bisita. Mo po ni nag-donate to sa gidonate ani niya. Ha? Gidonate ko tanan. Daw ta may limpyo yung gigko gito ni. Mara na. Kumpra? Okay ba, Afrikat? Welcome to itong padasin niyo. Mura ni na nakuantanan. Sardinas raw. Noodle. Ba't be barang kuan container be. California doon. Ay. Og salamat tayo sa itlog dahil may Alden. Monteroyo. Aldi asa. Salamat. Salamat nay. Alden Monteroyo, salamat sa itlog. Dara tayo mong sponsor dahil. Taglang ko niya silyo. Kuni ba ni? Napa ka ni. Pwede ka na naw? Napa na. Kita pa. Kita pala eh. Pusa sa mata. Ay, aranay puni ba na niyo eh. Wala ni mo niyo dahil. Kadagana ni mo na dapat dayo. Ay, paano mo na? Nangalata rin ni mo niyo ade. Kung saan naman tao na ay. Kana na lang ay. Naway mo kumpare. Nagpataka lang giuna ang noodles. Pero mati ka rin ba suka ron ba? Lagi gyapil. Ano ba kay makagaba na? Kagabagi. Kabagi na po. Amigo na tara. Dili ka maika boy, ana po. Dara ka pamislit. Gilkano dito ito dahil. Ay, isog naman eh. Ingnan natin ka ganina nga si Kwenta mura ba na eh. Masuko na yung ka. Ikaw. Kasakit ato dito. Akana. Habas eh. Pabasit. Kabebe day. Pabasit ka bibili. Sige, Pili ba? Isuso ka ka.
Salamat sa naghatag niyo. Tako kay Tidor Sara Pellegrino Razona, Mangit-ngit family from Tuburan, Team Kasangga, Marlon and Angeli Malaban, ug kang Mikoy Amor. Daghang kay salamat. May pamali ko ng stats. Oh mga kaon, pagsugod ang buwak sa tong itlog. Buka ko ng itlog, Buka ko na munguan. Murang nag-itlog. Pupuk gabi. Pupuk na ba? Pupuk na rin. Amigo. Yun na yung pamakain. Ay lagi na lagi. Sus, malito ang taga-tondo. Sus na. Lagi itong taga-tondo eh. Sunod ko Martin, lolo na lamas. Ang lamas, Tera! Wag sunod ko Martin, lolo na ito pinakalamiyang vitamins. Ang vitamin, Tera! Ihurot na ba? Kadong kanina. Itrilit kay Prob. Wag sunod mga gan, atong butangan og sol. Ay, asin mo na. Sunod. Richard. Shout out, Linoy! Wag sunod mga gan, ato sa nanimikos maikot kadali ha. Mga gan, nakatila mo buging ngani. Scramble nga dagang kay sili. Huwag mga agon! Ready na ready to kukisyunan ni ha? Agon! Huwag kukisyunan ta, mantik ha? Huwag sunod dito, ilolo ng itlog! Dali mo na? Ang Tera! Huwag agon, ako tingin ko kayo na, kaya grabe na yung naghana ni. Eh, sili ba? Huwag agon, mag-okay niya, ato niya patrawan kang, zero. Dijon, purom ni Sili noon. Dili, karaon kaya ko kanina. Lihot, babi. Inita eh. Mga kaon, managaw ka na! Sampi na! Wow! O mga agon, bubod na! Mga agon, iting na! Wala na ko na. Agong, tinta ka lami ba yung sili? Hakop na po do. Higo. Kaya mga vitamin. Sana all matlo. Hakop na po do. Here we go. Dra! Sakit ni Pondo ko eh. Purom ni Sili. Ganda na ganda mo. Kasabot na kasi ha. Buko sa dong. Grabe ako po. Pangawan mo. Hindi ako lubot sa bata. Wala Sili. Mga ito ko. Mga kaon, lidig na! Wow!